Giporma dayon ang entrapment operation human madawat sa Coast Guard Basilan. Ang report batok sa nagamit sa ilang pangalan aron makarekrut og mga aplikante nga mamahimong miyembro sa Philippine Coast Guard. Kauban ng Isabela City Police, gisulod sa mga operatiba ang usa ka hotel sa Barangay Binuangan, Isabela. Human nagpositibo ang ilang gipauna nga kunuhay aplikante kagahapon, Mayo 29. Nadakpan ang mga suspect nga giila sa Isabela City Police ang usa nga si Yasser Baling ug ang wala na panganli nga kakunsabo niini. Modus sa suspect, mangingganyo sila og mga aplikante aron mamahimong miyembro sa Coast Guard. Bugti sa 60,000 pesos isip bayad nga dili na kinahanglang mokuha og eksaminasyon. Na-recover sa mga otoridad ang mga application forms ug kwarta nga gigamit sa operasyon. Gikustudiya na karon sa Isabela City Police Station ang mga suspect nga mag-atubang og pagsupak sa Article 315 sa Revised Penal Code kon swindling o estafa. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan. Stay safe.